Talagpas sa bunga sa kong tanom. Bintaha gining mananong ka panahon sa uwan. Pagkakar, madato ka yung buwan ni. Galong na yun. Tinataasa sa bunga sa kong tanom. Bintaha gining magkugita. Kaya naagi mani. Wow! Kalabas, tanong mo, kumpare. Ako ikaw ato, di. Ikaw ato, di. Kasi ako saan yung Mapriso tanong mo, ka! kumpare. Mahurot po mo. Ibalik at tuwa na dyan siya, bisbisan. Tagbonis, pare. Marta na ko ani. Uy! Asa mo mga bunga sa puntan mo? Ah, tingan ni. Sa may nagkuha. Oh no! Kay nagkuha no? Wow, hati ba na? Puting hagong nakuha to. Kaguryan nila sa mga may mga puangot. Hati ba yan?